adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 5 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 6, bersikulo 44 ngadto sa 51. Si Jesus miingon sa katawhan, "Walay makaari kanako, gawas kon ang akong amahan nga nagpadala kanako, maoy mo paduol kaniya ngari kanako, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw." Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios, ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya, muari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios maulang ang nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan, bisan paniini nangabatay gihapon sila. Apan ania ang pan nga mianhi gikan sa langit, aron bisan kinsa mahimong mukaon niini ug dili mamatay. Ako mao ang pan nga gikan sa langit nga maghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niini nga pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.